Bueno, manghigala mga kasama. Ato magtutampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Clintoy. Kini gibotag duha sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan. Ato magtutampo si Clintoy. Kaya ako problema bahin is kung sakit ako. Kung ano na problema ako din sakitang no nga may nilang buyog din sakita. Inaniyon ako pagsugod ang mga pahitabo ha. Ay, ano to? Magtatali, dali. Para malingaw ta kay laay na maging kinabuhi na to, no? Sige, sige. Helan ka. Intro sa intro. Okay. Kana. Gugma kong gitanugan, ikaw pinangga ang gitaganan. Gugmang imong gibalos, ako nagduda kay tapaw lamang. Kunwa ko'y ikagasa, di ka mulingi, ako yamiran. Tamis kang mubaray, kundi pangayo mo akong matunang. Plastic lang ang gugma mo. Plastic nga mga pasalig, imo ka na po nagipatuo. Plastic lang kining tanan. Kay diha sa imong dughan, walay matuod nga pagmahal. Batong rangwa kay gana, kung ugakos ko, kung romansa. Budayon kang sakit-sakit, pagkapoy-kapoy, og mulihay ka. Apan kung akong ingon, pag-ilis dayon, mag-shopping ta. Pwerte kag yung amtika, imong karinyo, as kang lamia. Plastic lang ang gugma mo. Plastic nga mga pasalig, imo ka na ko nagipatuo. Plastic lang kining tanan. Kay diha sa imong gugma, walay matuod nga pagmahal. Kay diha sa imong dughan, ang imong gugma, plastic lang. Okay. Sunod atong katahon na ni Do kaning Citromax 500. Citromax 500? Tambal sa kanang Ano sa man na? tambal sa kubid. Ay, Ginoo. Ay. Larga, pre. Larga. Ako na ang larga. Ay, man tayo larga. Ay, flick. Si Silso eh. Napaduli niyo tanawara. Pre Silso. Uy, pringgan ka! Inutan ninyo eh! Muro kaya ay kayo, tinubuhay nyo na! Luwat ming nani Klabaro. Nang baro, bubukot tiil. Naglingaw-lingaw, good mo, pre. Kami spray tingtoy ba? Naglingaw-lingaw, rami. Para mawas ang kalay ba? Pawas kalay. Maba. Oh. Ano? Ano inyong inom? Supring? Ay, pala tingtoy ay. Hilig kayo chopreng. Ay, sus. Oy, tituro ng bata na pre! Ano itong mabuha pre? Mabuha magyapon uyo ko ning supling. Di, baka ito ba mabuha ba nga atras abante nato di humag-inom. Way budget, pre. Way budget. Ako taon. Wala budget si Bay Pedro bisog bag. Ako palit. Salida. Pre, ko palit na doon. Kuha rin kwarta. Be. Okay. Be, kuha ka ng mga kalinto sa kanya. Speaker si. Okay, kumbati na kayo ni. Pila kaon, pre? Ikaw sa kanta samtang mag-inom-inom mo na inyong bera ko supling ako ha. Supling mo. Supring mo, pre. Hindi na beer, pre. Sige, magkanta na, pre. Usa ka. Inday, dahil nasat kanang baligya mong sisaron. Kagahapon, ngunit-ngunit o kabagnolong. Inday, ay kahit man makapangat ka na sa walay ngipon. Ang maayong sisaron, kanang kagubgub na ubon. Alright. Daghanan raba sa balik yung sisaron. Dili man baboy palitis ka pun. Tunay. Pre, kaya wabli ka apa. Pre. Minaw mo ba? Mas mayo ning beer ba? Kay dili ba daw ito gatong atayan eh? Kay katong hard nga maluto atong tinae ato pre. Mauro gyapon dagana pre. Patay gyapon tani. Patay gyapon sagud saon. Unsa naman sa dini Tintoy oy? La na pod ka? Ay gamay ra. Pilang gamaya? Usarak baso oy. Usak baso og Usa ka kahon. sa biliban na gid ako nimo. Sige, gahi man jud kag o.
Usara bitaw ka baso, usara sa ikuwang nimo, matigok ka hanggawa ka. Probinsya pa ko na dahil. Simbako. Di na kabadag simbako Clintoy. Di warningan na kas imong doktor pero sige ka lang gihapon. Sige, boy nga. Parang sar mong taon kayo. Unsa? Dahil suma, unsay gidili sa doktor nimo? Magdidaan ko sa... Uy, Gididaan ka sa pagjirjir. Maura. Maul. Ha? Gidid-ana na siya sa pagkaon og mga baboy, mga mantikaon, mga tambok pero gahi kay Ay, kagamay ra, biya. kaon gyud. Usar ka tiil akong nahurot. Unsa? Nga naman, nag-ingon ang doktor nga okay ra ka mukaon basta gamay? Ha? Ikaw ra ba basta lami, wag gyud gamay. Di ka muundang og dili mahurot. Salan ko din, pre. Gano ka naging dili doktor na mo, pre? Di lagi, presos. Grabe kayo. Di lagi na din. Soy. Makadaot anak ko akong ipangkaon. Enlist, yan yung doktor, pre. Ha? Nganuan, pre? Patyon ka, gutom mo na, pre. Pero sa Presilso, ikaw gipirmi magdaggalgal sa kung ba nag-inom. Ay unta tong kamo mo ay mauna dili akong bana. Oy. Wa ko'y labot ana ha. Iya. Ilong na ka. Agan man si pilihan ani. Pagang sibilin utos sa ta, bisag gikanser kag stage 11 pala hubog lagi hapon ka. Pila stage mo kanser? Stage 11. Kuya Awa, ligo na gida ni mo dongoy. Grabe kayo, nakauyab yung kag 16 anyos. Unsa ring kaon ni mo do, ha? Ha? Unsa ginaon ni mo? Lino agman eh, hinang tali. Ha? Sakit ng agni manang dali. Oh. Bangag sa ilong yung kadok. Oy, Clintoy, akong lingaw-lingawan ninyo ha. Timan iha, daghan kay kag sakit, high blood ka, diabetic pa gyud. Sige cute pag ginahi lang gyapon sa imong bantay manghasol gyud kay nako ha. Panawag niya ha kay para magpadakas ospital, di ko muda, idiretso ta kag punerarya. Huwag si Toy. Ang tinuod, bago ko nung pag-check up atong sa semana, kay lagi, taas akong dugo, niya, taas mo din akong sugar, niya akong creatinine, taas mo yun kayo. Pero nagsaling ko sa ingon ako nga, sige lang, inom og daghang tubig, di inom lagi og daghang tubig. Mao ni akong gisaligan, pero usak adlaw niya na. Oh. Saan naman ka? Kulis maot man ang naong mo. Mura ka magdagpingit ha. Naunsa ka? Sakit kong tiil. Naunsa man na? Pandol ko sa bato, hait kayo. Sakit kayo na, ito. Yan, nasamad. Gamay ragod. Okay ra mo ka ng paminaw nimo. Abi na ko gikulata ka na diha, gipariglahan ka. Away. Naumor ko niya. Pandol ko, naumor ko. May wa ka mabungi isa. Wa man, naamok-mura. Gitan-aon ta mo simod be. Tan-aon na to ka. Wala rin ginin. Tan-aon gani ba? Iso gamay rana ay, oh. Hala! Hala, Clintoy! Mura dislocate man ang imong naong! Daan sakit. Hala, wa ma-align imong simod! Ay. Nya, wa naman na magkaparehas, uy! Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Sure, sa'yo magkapariha tao na yun. Wa na magkaparehas ang gibag-on ba? Ang imong simod sa ibabaw ni Pis, pero ang simod nimo dapit sa ubos baga Ay, kaayo. Diyos na rin. Unsa? Mao na diha, hubog tingali ka no, nakainom ka. Kaino, pero tubig no. Tubig pa. Bitaw, supring na day. Ate, kidi mo eh. Tiga, Lagi. bahala ka diha. Usapan na diha. Imo man ang kagustuhan. Unsa man, palitan di kag beron? Basig na ang-angan ka. Ay, gamay lang day. Usa lang buhok. So, isak buok, usa ka botilya? Di, usa ka kahon ba? Kabungot kidi mo ito. Ay, day. Wag yung taon ko binaw sa mga pahimangno sa doktor di rin ako. Ay, inom nagyapon ko. Nya, tagdugay mo ko muli. Dugay kayo matog. Unya. Mads, pasensya na ka, Mads, ha. Madelay gyud gamay ang akong bayad. Unsaon wa pa man gud Manueldo sila si Clintoy ba? Ay, unsa man ka Mari? Uy, wa man ko mo ari Mari aron maningil. Wa man ko. Wa day ka maningil? Unsa day imong giari dire Mare? Ay, kuan. Ami ari lang ko ba pag-remind lang nimo sa imong huwam. Pero wa ko maningil. Ay, di naman sa kinahanglan mo pahinumdom ka pa nako, Mads. Kay wa man ko malimot, anak, Mads. Lahi man ko ako'y mangutang kay sa di pa ko paninglan mo hatag naman ko. Ay, uy, nahibaw ko ana Mads. Uy, kay sa tanay nangutang nako Mads. Ikaw ra man duy taro nga mobayad dayon. Ay, karon na gid ni Mare nga na delayed gyud kay ang sweldo sa kumbana delayed man sad, Mare. Ay, okay ra na Mari. Uy, Mads. Ikaw pa. Ha? Aw, unsa man wa kay plano nga mo puno Mari? Ha? Mo puno sa unsa, Mads oy? Ay, kuan ba? Basta ganahan pa ka nga muhuwam ba?
Pwede. Ay, unya na lang, Mads. Uy, mapagali ko kaimpas na akong utang ni mo, Mads. Ay, okay ra lagi, Mads. Uy, basta ikaw, okay ra. Kung magkinahang kagani kwarta, Mads, ayaw to ka ikog pagpuno, ha? Chati dahin ko, kaya niyon tadayon ka. Hala, salamat kaayo, Mads, ha? Thank you, gid kaayo. Ay, Dong Tintoy. Sa'yo ka malagi na uli. Uy, naunsa ka, uy? Gilantan ko day. Ha? Biko no, be? Dali. Gilantan? Pagod ni mo. Gilantan ka, pre? Gilantan ko mare. Mura takigan ko. Uy, mao pa. Uy, dadaan na sa ospital, Mari. Uy, Ha? dadaan na. Uy, basi unsa na nagidadaan niya hilanat. Pero, man, may kwarta diri, Mari, uy. Ay, naunsa biya ka. Pila may mong ipuno. Ha? Sige dayon. Sige dayon. Mintras ni apa ko. Sige dayon, unsa man. Pila man. Jeez lang, Mari. Oh, why problema? Pero, patumaron sa rin akong tambal sa hilanat si Tintoy Maria. Kaya basig madaron ni paracetamol, uy. Oo, sige ka na, Mari. Okay ra ng paracetamol, Mari. Basta hilanat, okay ra gud na. Pero, og mag-ago-ago na ganit na, Mari, dili na madag paracetamol, Mari. Ay, unsa naman lang, Mari. Tagain nala para sa kigol. Ha? Kigol? Bungot sa ito'y. Ansa na may paminaw ni mo? Okay naman day. Madadaan na. Di naman noong kainit. Pero, ano din gilantan ka? Ha, kung tiil na yun siya tungtong. Ja? Tungtong ba? Magtarong ba? Lagunsa ba? Ngot ba? Ngot. Dito sa nimo. Mautingin dagila na ako. Katong sa mas imong tiil, katong napandol ka? Oo, ngot kayo ganiha. Bebe. Oh, O pa din na maayo day kintoy. Abi ba na kung maayo na uy? Tanawa. Hala! Balik sa ngot. Oh. Idako man lagi hinuon na. Dako bitaw. Uy, magpa-check up ta uy para matanaw nagdoktor imong tiil ug maresetahan kag gambal kintoy. Kining iyang sama sa tiil, ma'am. Na-infected na ni. Mo nang gilantan. Pero gamay raman kay ni siya, Dok. Igo man na siya napandul. Sa mga do, dili ka diabetic. Na, diabetison gyud na siya, Dok. Uy, mo na inunggan nga nung dili na maayo yung samat. Kay basin taas kay na yung sugar. Wa na. Mao na ni klituya ka. Mao na akong giingon nimo. Sige, paginahi pa si mong oo. Ay, alag ka, balaka na, ma'am. Importante nga natagad ko ni iyang samat. Unya, Dok, unsaon man na, Dok? Ampo lang ta nga madaras tambal ang iyang sugar para maayo ni iyang samat sa tiil. Wa ko magdahong nga madutlan ba de ko anong diabetes taon porbida. Kay migrapin man kung samat niya. Tinuo ko ni mo, Kintoy. Uy, mao na kay gahi ka magkukayog. Oo. Bisan di ka pa kanong tamis mo kaon gihapon. Di pa imong soft drinks mo inom gihapon. Awan, grabe na. Unsaon naman na imong tiil ron? Saan na ako day? Ay ko pangunta na diya kay dili ko doktor. Mura man sakit dili ko hapit ng kalakaw. Mao na, gahi ka magkay oo. Tanan na, pagilis, pa-check up ta balik. Ha? Ato ta pa-check up atong doktorina sa mga nila. Sa kasa? Sige. Uy, nga naman eh. Wani mo tumara ang tambal nga akong ipapalit ni mo, ha? Naamot anang tawhana, Dok. Pero bisan pag gitumar niya, Dok, gahi makay nag-o mo, kaon magyapong tamis. Ha? Kusog kay mo kong halo-halo. Mo inom pag soft drinks. Eh. Mas kang gahi ag-uan na tawhana lagi, Dok. Na, wala tayo mahimo ani, misis. Ha? Unya unsaon naman lang na, Dok? Migrami naman niya samat. May kangrina naman eh. So, ang sulbar gina ni putlon. Very good. Putlon. Recorded by X Thunder Gaming. Bawal lagi sulban ni mo problema, sir. Kaya dili na natuputlon, delikado ka ini. Kaya nagkarabang ni tabo nga namatay ang uban tungod ani. Ang ginoo ko ngano taon sir. Dok day. Ngano ko taon putlon. Kaya naipasyente parehas ni mong sakit. Pero kamot lang itong iyan, samad. O kay diabetic man, di madagtambal ang iyang samad. Bidako kunog maayo. Hangtod nga miabot sa punto nga kinahanglan putlon na lang yun. Unya, Dok. Aw giputol. Pero kay dugan kay hindi ka desisyon nga putlon,
Pagputol gyud, nakalamay na magmaoyayak sa mad ug miabot na siyang bukton. Giputol sa diyang bukton. Pero bisan og giputol, ang pinutlan sa mad gapon hangtod nga miabot na siyang liog. Ay, Ginoo ko in town. Unya, Dok. Kuan, og giputol ang liog. Ha? Ano sa ito? Patay! Buhi, oy. Ala, buhi pa? Buhi pa. Ug kay wa naman si liog, nag-ikog. Buhi paghihapon ang tagaron. Patay, oy. Ala, patay na siya. Oh, kinsa man di mamatay nga naghikog man. Anong nagikog man sad siya, uy? Uy, nauwaw man siya. Unsay na uwaw, Dok? Ikaw ba maglakaw-lakaw nga wala kay liog kay giputol? Di ba ka mauwaw? Mausad no, kakitod sad gyud. Mga minta sa iyo pa, putlon tani iyang tiil. Wa ko ilaingay mo tungod sa gisultis doktor nga mori silang nag-chemical skit forbida. Usa ko ka pasyente putlas liog nya naghikog mao to nakahukom lagi taon ko nga ipaputol ko ang akong tiil. Unya. Dok, kag mata na si Kintoy. Dok. Kumusta ang imong tiil? Oh, Ikaw, uy! Ako dito. Kumusta ang operasyon ako, Dok? well, doon na tayo good news. Oh, wow. Yeah, doon na sa table news. Ang sama, Dok, Sa ha? may akong unahon ang good news o ang bad news. Oo na lang ang good news, Dok. Well, ang good news kay successful lang atong operasyon. Ay, salamat. Unya ang bad news, Dok. Ang bad news kay di mao ang tiil nga naputol. Sorry. Patiyo na lang ang Sorry. ating Dok, no? Sorry. Patiyo din ka, Dok. Ay, nga patio ni mong Dr. Kintoy, uy! Patiyo din ka, Dok. Sorry, Toy. Mao ni ang problema, wala gyud nun ko itiil. Kay duha naman ka tiil lagi putol gyud. Sao na ko ani? Mida makakiya pa ko ani Dr. Bam. Ati Pres, gusto ko mabayro ng doktor sa nagupira na ko kay wala ko ko laing tiil katulad ang usaw sa iyo pag yun siyang putol. Sao man taon ako? Usapan ko mo pasultihon Bam. Ati Pres, Lintoy. Ate Pres, Okay, ang sendo na ito karagadawa. si Dudong Clintoy Ate Pres, na problema taon si Clintoy Ate Pres. Clintoy? Oo. Na problema siya kay Right. diabeteson siya Ate Pres. Niya. Pero napadol siya, nakuhaan siya na ang iyang tiil na igo to sa mao to pare-pareha atong aning Kuya Gili ni Bigabs Gili na kinamutan niya na cellulitis bakit diburo to ba yung tiil. Mao na nakadisita ang doktor nga putlon. So daghang istorya ada kay putlan na nanay basta mao na to. Di decider siya nga paputol na niya. Pagmata niya no lian na siya. Kiingnan siya sa iyang asawa. Adung lian na ka okay na ka. Yung doktor. Dok, kumusta ang akong operasyon siya? No day good news, no day bad news. Ang good news kay nadayon pag-opera og successful pag-opera sa imong tiil. So bad news dok siya di maong tiil na naputol. Pagka ni malasa. Sana sige, sa inom ko doy. Di malasa. Karon natin pre, siya problema kay giputol gyud mo sa katiil. Duha na hinon katiil niya ang giputol. Wa na siya tiil. Saon pwede ba ko mukihaw doktor? Siyempre, doktor. Kaya tuloy na, uy. No? Oo. So ko na nga man. Sawa din, kung nagtanaw sa sindi Nang gawa man na. Wa man sa operating room ni makakadto dito dum. Ha? Di mo na pasudlan og kuan, bantay sa operating room, Pedro. Yan, luos lang siya putol itong doktor kasi yan man ito. Di mo na pasudlan dito sa operating room. Ang gawa sa doktora, uy. Tingali ko pong doktor. Kaya nagkaputol si Mitel. Likod na dito. Hubog tingali ang doktor, oy, nga nag-opera. How's Ate Pres? Hubog. Kainom ba? Indo Nagkainom. taw, inisod doktor, barag-barag. Oo, nagkainom. Bam, usabi ato ikatabag be. Mao man ni gitawag tingali og medical legal. Dako siyang kaso o pwedeng ireklamo gyud ang doktor ingon man ang ospital baka sa pagpabaya dili ko sure ha mas maayong mo dagop gyud mo abogado kay dili man basta-basta tiil ko na naputol bintala man to og tudlo. Mayroon ng doktora, oy. Oh. Lang. Natay ipambit ha gikan sa Old Testament nya mulabang ta sa New Testament. Sige bang. Isaias 65 versikulo 12. Ipapatay ko kamo pinaagi sa espada. Ha? Ug wala gayoy magkaikyas kaninyo tungod kay sa dihang gitawag ko kamo wala kamo motubag.
Ang kaning gingo ipapapati sa espada, dili ingon nga namatay jud siya. Ang pasabot na ko ay imo ning ari las gaan nga pagsabot. Ah. Patay ang tanan niyang pangandoy kay naputol duha niya katiil karon, no? Oh, patay ang niya duha katiil tungod kay ningon ang Ginoo sa dihang gitawag ko kamo wala kamo mutubag. Ang pagtawag pinaagi sa tambag siyang asawa siguro. So dito ang tambag sa Ginoo, wa mo gud siya mamati, wa mo siya mutubag. Apan mo patridugdog ta diri sa New Testament. Roma 8 versikulo 10. Apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, ang Espiritu kinabuhi alang kaninyo tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. So wala gyapon tay kagulaan kay naa di mo luwas gyapon nato. Kay bisan kuno patay ang atong lawas, buhi man atong kalag kay di matarong man ta. Sa sugilanon nga naglakaw nga atong bati karong gulet, murag wa man say dakong sa nga nahimo. Ang iya lang ato nga dili usay siya maputo sa tambag sa iyang asawa. Siya patong siyang asawa. Kanang na ang naputol do nahilumsam ko ni ko ang Goliath at sa man bang? Director Fred Berami in town. So na di ba baon lang to siya kay pati wala naman. Malagi. So na mo dito siya Fred Berami mo direct mo suwat to kay baon lang taon siya kamo na siya do katiil. Wala naman Usar to mamay. dili naabot na duha. Naabot. Naduha na muna nga. Muna nga dili malalim ni kinira ba naatay bation nga sakit Goliath at init kaya tong Init gid. Mao jud. sa diyan kapuyo ko bukid nga bago akong ipiransa hernia. Wa ko'y puso pero o gano na ba yun ako magkabuka ng mga piso nga musaka? O ka na ba mga piso nga musaka sa bahay? Tanod kayo mga manok sa probinsya. Ang mga iring gagmay nga magduwa-duwa. Ako pala ba yung pangkito? Inukot ako mapugat ka. Ayaw dili ni mo malikayan wala natin sakit puting init tagdo sa atong Nga siya ka to bang. Putong gid eh. Apanos ba mo pantana tapos daw na to sa mo tanan kasuway ato sa mo pantana na to nakasuway na ba unsa? Nasuway na kag giperhantil. Okay ko nga dili wa bukod mo badong ko mo kasuway dito sa operator mo pa doktor sa ngano nakasuway na kag putol timtel. Maglagot ko eh. Nga naman. Gani ang kadaon galagot ko Goliath. Ano man? Di man ko sa taas og sugar. Nga. Natinga ko. Ano lagi? Ang sige lang galingi dito sa kasadpan. Tama ka mo nagatin taluman noon. Good ako ang puzzle, Tihan.